Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Miyerkules karon pitsa 10 ning buwan sa Hulyo ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, lalaking gisumbong dakpan sa paghupot og droga. Kakulangon sa dokumento usa sa makapalangan sa pag-discharge sa pasyente sa Gregorio Tilios Memorial Hospital. Bag-ong CT scan, mga pasilidad sa City Hospital magamit na. Sa kauluhan, kontrobersyal sa Pugo, dili mayong imahe sa mata sa mga investor o sa nasod. Epekto sa weeds hike, hugot nga gimonitor sa Dole. National Privacy Commission gipakisayra na ang kadako sa tulubagon sa PhilHealth sa nahitabong data breach ni adtong 2023. Mukbang gitun-an karon sa Departamento sa Panglawas nga idili gayod sa mga tao. Balita sa gawa sa nasod, 7% sa mga katawhan sa India, air pollution ang hinungdan sa kamatayon. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga radikal nga Muslim sa Indonesia na alarma sa pagsaka sa gidaganong ihap sa mga Kristohanon sa naasoing nasod. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligang nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompletong detalye, una sa balita dinhi sa Iligan tungod sa sumbong nadakpan sa mga sakop sa Police Station 5 ang usa ka batan-on nga gadala og droga. Naabtan kini nila sa Purok 3 Barangay Saray kagahapon sa buntag. Nakuha gikan sa suspect ang usa ka medium size nga pakete sa gituang shabu. Miangkon ang suspect nga iya ang nakuhang droga og detinado na karon sa Police sa Station 5. Gipasabot ni Dr. Richelo Daguman, ang chief sa Gregorio Tilios Memorial Hospital, ang kawadon sa PhilHealth o kakulangon sa dokumento ang usa nga makapalangan sa proseso sa pag-discharge sa mga pasyente sa City Hospital. Sumala pa ni Daguman nga wala sila magkulang o pahimangno sa mga pasyente kabahin ini adunay mga butang nga dili kontrolado sa hospital sama sa pagka-down sa system sa PhilHealth nga makaapektar usab sa operasyon sa hospital. Awhag ni Daguman ngadto sa katawhan nga andamon ang mga dokumento nga kinahanglanon og magparehistro ng daan sa PhilHealth sa dili pa magpa-admit sa hospital alang sa paspas og hanay nga proseso sa pag-discharge sa pasyente. Magamit og fully operational na ang dugang nga mga kahimanan sa Gregorio Tilios Memorial Hospital sama sa CT scan nga mokuha og taas nga kalidad sa hulagway sa internal nga istruktura sa lawas sa pasyente. Nagdugang usab sa ekipo sa City Hospital ang oxygen generator og ultrasound machine. Magamit na usab ang mga pasilidad nga makatabang sa pagpalambo sa operasyon sa hospital sama sa bag-ong pedia ward, intensive care unit, ortho ward, ultrasound room, warehouse o canteen. Lauman usab nga mahumana ang uban pang mga proyekto sa mga mosunod nga mga bulan sama sa bag-ong pharmacy, laboratory, record sa facility o uban pa. Nahimo kini sa administrasyon ni Mayor Freddy Siao. Sumala pa ni Mayor Freddy Siao nga usa sa mga pamaagi sa pag-improve sa hospital mao ang pag-atiman og insakto sa mga empleyado nga kaabag sa paghatag og serbisyo ngadto sa katawhan.
O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gulas sa pamantalaan karong adlaw nga nahipo sa luwak balitanan ng istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Gipadayag ni NIDA Secretary Arsenio Balisacan nga dili maayong imahe sa mata sa mga investors o bisan sa reputasyon sa nasod ang mga kontrobersyal nga gikalambigitan sa Pugo. Sa press briefing sa Malacañang gisulti ni Balisacan nga mas dako ang social cost nga gidala sa Pugo sa nasod kaysa kita nga gihatag nini sa alang sa ekonomiya. Gibarugan ni Balisacan nga nakatutok ang gobyerno sa pagmugna og di kalidad nga mga trabaho og dili ang pagmugna og gambling jobs o dili maayong klase sa trabaho gikan sa pugo o sugal. Gihatagan og katinawan ni Balisacan nga naningkamot ang kagamhanan og mismong si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pagpangimbitar og mga mamumuhunan o negosyo sa nasod og paninduton ang kahimtang sa turismo. Giklaro sa kalihim nga dili maayo ang mga nakita nga negosyante ang dili maayong imahe sa nasod tungod sa lain-laing criminal activities nga namugna sa Pugo. Nagtuo si Balisacan nga mas mudako pa ang umaabot nga makuhang kita sa nasod og mapalapdan ang ubang negosyo kumpara sa kita nga mga gikan lamang sa Pugo o sugal. Hugot nga gimonitor sa Department of Labor and Employment dole ang epekto sa wage adjustments dili lamang sa mga nawad-an og trabaho kundi bisan sa mga kompanya. Kini ang gipadayag ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma. Gibana-banang ana sa 40,000 hangtod sa 140,000 ka mga trabahante ang napiktuhan sa gipatuman nga wage hike. Gisulti ni Laguesma nga sa pagkakaron wala sila na monitor nga adunay mga kompanya nga nagsira tungod sa 35 pesos nga wage increase. Dugang pa sa kalihim, unsa man ang mga kausaban, aduna kini positibo ug negatibo nga epekto. Giklaro ni Laguesma nga sa positive side, ilahang nakita ang milambong ekonomiya sa nasod o nagatubang sa permanenteng trabaho ang mga trabahante. Gisulti ni Laguesma nga adunay labor and employment plan ang dole sa pagpakigtambayayong sa TISDA o ang programang trabaho para sa bayan plan. Sumala pa nini sa mga negosyante kung sa mga naasong programa makita nga ang diskresyon sa kagamhanan nga makabaton og productive, remunerative og sustainable jobs alang sa mga Pilipino. Gipakisayra na sa National Privacy Commission NPC ang kadako sa tulubagon sa Philippine Health Insurance Corporation kon PhilHealth sa nahitabong data breach niadtong 2023. Sa kasamtangan nasumiti na ang fact-finding report sa Complaint and Investigation Division sa Commission in Bank o gihulatan na lamang ang desisyon ini. Sumala pa kang NPC Director Maria Teresa Patula, mukabat sa 42 milyon ka mga members ang naapektuhan sa nasoing data breach. Gikabalakan ang mga personal information sa mga miyembro nini ang napagawas o giablihan sa publiko sama sa medical record sa mga pasyente, billing o guban pa. Lakip usab sa mga gikabalakan ang mapagawas na mao ang PhilHealth member record nga sa mga rebel returni ilalom sa pamana program, billing records o mga kabos nga pasyente, mga miyembro sa unipirmadong hanay nga namatay sa pagtuman sa ilang katungdanan o mga nakatakdang populasyon. Una nini niadtong Setyembre 2023 dihang nahitabo ang data breach batok sa PhilHealth kundiin nangayo ang mga hacker og $300,000 isip ransom sa nasulod nga sistema. Gumikan sa wala paghatag sa PhilHealth sa mga gipangayo sa mga hacker, hingpit na nila kining ipagawas sa dark web pipila ka semana human gikataho nga sa ransomware attack.
Gitun-an na karon sa Departamento sa Panglawas ang hingpit nga pagdili sa eating vlogs o mukbang videos. Katarungan ni Health Secretary Ted Herbosa, kini mao nga usa ka unhealthy practice tungod sa naghinubra na ang pagkaon sa mga tao aron lamang makahimo og mga content. Sumala pa niya dili makahimsog nga himuon ang overeating tungod kay nagdala kini og hypertension, heart condition, non-communicable diseases og bisan ang heart attack. Mahimo usab sumala pa niya nga magpahamtang og local ban batok nini o hangyoon sa Department of Information and Communications Technology DICT nga idili gayod ang mga website ini. Gihimong sanglitanan usab sa kalihim ang mukbang isip food pornography kundi gipakita niini nga gipromote ang usa ka unhealthy behavior sa mga Pilipino. Ang mukbang mao ang usa ka online eating show kung asa ang nagsilbing host ang mukaon o mga naghinubra nga mga pagkaong bulto samtang nakigsultihanay sa mga mananaway. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gipagawa sa usa ka pagtuon nga ang air pollution sa nasod sa India usa sa dakong problema alang sa nasod og hulga alang sa kinabuhi sa mga katawhan. Sumala pa sa pagtuon sa The Lancet Planetary Health nga adunay dakong kalabutan ang paghanggab sa hugaw nga hangin maoy mga hinungdan sa kamatayon sa mga katawhan sa nasod. Tungod sa hugaw nga hangin kini maoy rason nga gikamatyan sa 7% sa mga katawhan sa nasod. Dugang panini nga taas usab ang pollution level sa mga dakbayan sa Mumbai, Kolkata ug Chennai sa naasoing nasod sa India. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, naalarma ang mga radikal nga mga katawhang Muslim sa nasod sa Indonesia tungod sa pagsaka sa gidaganong ihap sa mga nakabig nga pagkakristohanon. Kini nga taho gipagawas pinagi sa pagpauso sa hashtag Save Mariam diin na gisulti sa nagpahigayon sa nasoing tren nga maundang na ang estado sa Indonesia isip usa ka Muslim nation sa tuig 2035. Dogang pa gipamahayag nga adunay 2 ka milyon ka mga katawhan sa Indonesia ang nakabig sa pagkakristohanon sa matag tuig. Tungod niini gitawag ang naasoing uso nga pamaagi sa ubang Muslim aron mapakaylap og kasina ngadto sa mga Kristohanon. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, Intertropical Convergence Zone ang makaapektar sa Luzon, Visayas ug ingon man dinhi sa Mindanao. Ang Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas makaangkon madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan epekto sa Intertropical Convergence Zone. Ang Central Luzon makatagamtam gihapon ug madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan epekto sa Esterles ug ang ubang bahin sa Visayas ingon man dinhi sa Mindanao makasinati o madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan ilabi na panahon sa kapunon ug sa sayong takna sa kagabion kini epekto sa Intertropical Convergence Zone. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan sa iligan ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:33 ug mosahop unya sa alas 6:30 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon Pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong kaisar Kabisaya Nonibi magpasalamat og maingon. Maayong buntag, Iligan.